kita diha sa atong pag-alagad sa Ginoo, no? Iyon ang sa akong gibasa diri Megson sa Kolosas kapitulo 2. Ingon diri, kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hinimo niusa kaniya nga pinagamot makabarog og nga lig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og magpasalamaton kanunay, no? Sa tupad di kinahanglan ang matag usa kanato sa inyong pagdawat, no? Sa tupad kita ang mga Kristohanon, kita karon nga naa karon dinhi sa pili lang nakabuok apan ato siyang gidawat, no? Ang pagdawat kang Kristo magsoon dili personal nga madawat nato, no? Para sa gibuhat ni Mateo sa unang panahon, no? Nga iyang giimbitar ang atong Ginoong Hesus Kristo. Usapon si Zakeo, no? Nakaabot siyang balay. Pero nining atong kapanahonan, ang pagdawat kang Kristo may soon, ang pagtulunan o sugo ni Kristo may atong gidawat karon. Basahan na to ang Santiago. Unsay atong gidawat, sumala pa sa balaan nga kasulatan. 1 versikulo 22 sa Santiago. Yun rin nagsoon, 21, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Versikulo 21. Yun rin, oh. Busa, isalikwe ninyo ang tanang hilad nga batasan og daotang mga buhat og dawata nga mapaabsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Amen. Ang atong gidawat karon dili na personal nga Ginoo nga atong makita, no? Sumala pa sa dili sa akong gisgutan sa kinabuhi ni Mateo nga si Ginoong Kristo biabot siyang balay. Si Zakeo biabot gihapon ang atong Ginoong Hesus Kristo. Pero nining atong kapanahunan karon, ingon ni Apostol Santiago sa akong gibasa diri magsoon, ingon siya diri sa bersikulo 21, ingon siya, dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Ang atong gidawat ang pulong sa atong Ginoong Hesus Kristo, no? Muna nga kita ang magkristohanon, sumala pa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 47. Iyon ang Biblia version, ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Ginoo. Walang nakakaroon mamati ta sa pulong sa Ginoo. Tungod kay atong gitauhan nga ang pulong sa Ginoo sumala pa sa kung gibasa matod pa ni Apostol Santiago sa diha nga dawaton nga paubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa atong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo kanato, no? Muna nga bililhon kayo ang pulong sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan ang atong gidawat. Unsaon man nato ning pulong sa Dios nga atong gidawat? Unsa atong buhaton na? Unang Juan kapitulo 2 versikulo 24. Unsaon nato ang pulong sa Dios nga atong gidawat karon? Atong gipatalinghugan sumala pa sa Biblia 24. Ingon diri, igso, no? Unang Juan, busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, no? Sa pa kung doon na tayo madungog mga pulong sa Ginoo sumala pa sa Biblia, ato nang ampingan, dili na to isalikway sumala pa sa Biblia, no? Ingon ni Apostol Juan, busa ampingi gayud kaya nga atong gidawat dili tawo, dili mga butang nining kalibutan kung dili ang atong Ginoong si Kristo, ang pulong ni Kristo. Ingon ni sa Biblia, ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo magpabilin kamo kanunay diha sa anak o sa amahan. Mura nga mga Kristohanon, kitang mga alagad sa Dios kung atong ampingan ang pulong sa Dios nga naa na sa atong kinabuhi sumala pa sa Biblia. Mura nga kita bahimutang mga anak na sa Ginoo, no? Huwag ingon, apan sa tanang mituo kaniya, sa tanang bidawat, kinsa atong bidawat, ang pulong sa Dios, ang atong Ginoong Hesus Kristo, sumala pa sa Biblia, nahimutan mga anak sa Dios, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna ingon sa unang Juan, 1 versikulo 10,
sumala pa sa Biblia. Yun rin, kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabagako nato ang Dios o wala nato dawata ang iyang mga pulong. Dunay mga tao nga dili mo dawat sa pulong sa atong Ginoong si Kristo, no? Dili mo dawat, no? Dunay mga tao nining atong kapanahonan karon nga dili sila ganahan sa pulong sa Dios, no? Dunay gingon sa balaan nga kasulatan. Muna nga kung makadungog sila sa pulong sa Ginoo, dili sila ganahan sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Muna nga kita ang mga Kristohanon, sakit man ang pulong sa Dios nga atong napatalunghugan o dili ato na siyang dawaton sumala pa sa Biblia. Kay doon na may mga tao nga dili mo dawat. Iyon rin sa Jeremias 23 versikulo 29. Ang akong pulong, iyon ang Biblia, sama sa kalayo o sa martilyo nga mudugmok sa mga bato, no? Muna nga kita ang mga Kristohanon, naanad ta sa pulong sa Ginoo. Doon ay panahon nga sakit. Masakitan ta sa pulong sa Ginoo. Sumala pa sa Biblia, no? Ingon ang Dios, ang iya ko ng pulong sama sa kalayo o sa martilyo hudog mo. Muna hinihinayon tagpapasabot sa Dios aron ta mahimong alagad sa Ginoo. Mahimong tang tinuod nga alagad sa Ginoo. Bisan sakit ang pulong sa Ginoo, ato ning dawaton. Kay giingon ni Santiago, matod pa ni Santiago, sumala pa sa akong gibasa sa 1 versikulo 21, nganong atong dawaton, dawata nga mapaabsanon ang pulong nga gipisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas ni nato. Amen. Kung atong isalikway ang pulong sa Ginoo, dili nato dawaton ang pulong sa Dios, no? Dili nato tuhan ang atong Ginoo si Kristo. Unsay mahitabo nato? Naay mahitabo nato kung dili ta modawat sa pulong sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mo ni ang mahitabo sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mo nang gikinahanglan nato may Kristohanon, atong tuhan dawaton ang pulong sa Ginoo. Dili ta sa Juan 12 versikulo 48. Adunay mosilot. Nay silot sa dili mo dawat. Dili mo tuo sa pulong sa atong Ginoong Hesus Kristo. Adunay si mosilot ni adtong magsaglikway kanako og dili mo dawat sa akong mensahe, no? Kabalo naman taon sa nang silot, sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Ang pulong akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang mga adlaw, no? Muna nga kita ang mga Kristohanon karon dapat magpadayon ta diha sa pag-alagad sa Ginoo, uban gayud sa paginabuhi sa pulong sa Dios. Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Kay kung isalikway nato ang pulong sa Ginoo, naa kunoy gitawag og silot. Ang silot sa Dios sumala pa sa balaan nga kasulatan dili basta-basta. Iyon sa 21. Iyon sa 21:8, itambog gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon, no? Muna nga kitang Kristohanon, magbantay ta sa atong kaugalingon nga gikinahanglan kon atong tuhan nga kon si Kristo maghari sa atong kinabuhi karon. Sumala pa sa balaan nga kasulatan, naa tay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Apan kung ato siyang isalikway, naay silot sumala pa sa balaan nga kasulatan. Dili ta sa Kolosas kapitulo 1 versikulo 10. Basahan na ko unsay nitabo diri.